Lapu-Lapu City, 681 ka mga kawani sa usa ka garments factory sa MEPS 1 ang gipang-retrench. Ang kahimtang sa global market ug ang nagpadayong gubat sa Europa ang pipila sa mga hinungdan nga gitumbok sa pagpatuman sa UNTAI Philippines sa retrenchment program. Ani ang report. Isip abag sa DSWD-7 sa 681 ka mga na-retrench nga mga trabahante sa UNTAI, miapod-apod sila og financial assistance ubos sa ilang AX program kun assistance to individuals in crisis situation. Tag 5,000 pesos ang financial assistance alang ni adtong nakadawat og 50,000 pesos nga separation pay. 4,000 pesos ni adtong 51,000 ngadto sa 100,000 pesos ang separation pay. 3,000 pesos sa nakadawat og 101,000 ngadto sa 200,000 nga separation pay. Ug 2,000 pesos nga financial assistance sa mga nakadawat ug 201,000 ngadto sa 300,000 nga financial assistance. Usa sa mga naglinya kaganiha ang 32 anyos nga si Brian Filisan, kinsa usa ka presser sa Naasoy factory sulod na sa napo ka tuig. Mato ni Brian, Marso 2, dihang gipahibaw sila sa kumpanya nga nagpatuman kini og retrenchment program. Busa pagka Marso 3, nang-apply dayon siya sa laing kumpanya. Matong nang-apply ko dayon niya, nakasuod mo ko. Pero nabukoy ko sa akong pamilya, magasugod na po ko karong Lunes. Sama kang Brian, napo katuig usab nga nagtrabaho sa UNTAI si Jonathan Cantillas, ubos sa Quality Control Section. May tulo siya ka mga anak, apan wala usay trabaho ang iyang live-in partner, busa puliki siya karon sa pagpangita og trabaho. Karon mangita lang sa gig trabaho miss kay medyo ang nadawat namo kay gamay raman 50% trabaho. Ang Public Employment Service Office kon PESO Lapu-Lapu City mipahigayon karong adlaw og special recruitment activity alang sa mga apektadong trabahante. May usa ka kompanya nga nangita og 36 ka mga mananahi alang sa Japan. Samtang laing kompanya dinhi sa Sugbo ang nangita usab og 1,000 ka mga seasonal workers. Kasagaran sa mga na-displaced karon mga sewers man eh. So it's a very good timely na hiring for Japan nga nangita og sewers. So muna atong gihatag nga opportunity for them as well as napod ang usa ka employer natong usa nga nangita po mga seasonal workers. Sa official statement nga gipada sa UNTAI Philippines sa RTV Balitang Misdak, gipasabot ni ini nga tungod sa kahimtang karon sa global market, pagmenos sa consumer spending ug ang padayong gubat sa Europa nga misangpot sa pag-ubos sa halin sa tuig 2023, maong nahukman sa kompanya nga mopatuman og retrenchment program. Nakigalayon na usab sila sa nagalain-laing ahensya sa gobyerno aron kaminusan ang impact sa job loss. Gipasalig ni ini nga kun ugaling muarang-arang na ang dagan sa patigayon, i-hire nila pagbalik ang mga na-retrench nga mga kawani. Tinguha sa kompanya nga makahatag og kalidad nga produkto ug serbisyo ngadto sa ilang mga konsumidor ug mapabilin ang pagsalig sa ilang mga consumers sa mga produkto nga hinimo dinhi sa Pilipinas. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misdak.